So sa ka. Mayong adlaw kanyang tanan masukit ti paminaw, naning handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista maghatag kinabuhi na kong kaagi. Ako si Jerome. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay kini kong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Take this love. RMN Drama presents handumanan. So sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining sa kalalaki nga taga Talisa City, Cebu. Ang ato matatampo nagdaos sa ngayon nga Jerome. Cheers! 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 Happy birthday, Major! Salamat bay. Pila na gani edad mo bay? Taway! Nagdako naging kag-edad ha? Train talaga ko kapin bay. Uy, pangita nag-uya ba eh? Uno naman ng idara. Ikaw na lang gay mo eh, wa pa maminyo na itong barkada ha? Sige lang bay, sige lang. Nagpaabot mo ko sa saktong babae para nako. Ayaw pagpaabot lang bay. Murag kinahanglan na gid nga kuha na ka ng hugot kapag ampo. Ha? Mo na kinahanglan na bay. Naunta, doon na babae nga moabot di mo. Amaw. Bitaw bay. Seryoso bitaw bay. Pangita na eh. Pila na edad ni mo gud. Wa pa jud kay liwat. Usa pa sad. Wa naman kay problema sa kwarta bay. Kwartaha naman ka. Naamo ko'y daghang babae bay. Naalagi, pero ka-fling-fling ra nimo. Dili nimo uyabon gud. Sao nimo pagminyo ana? Na. Maulitaong guwang kagani bay. Bay Willie. Bless kami. Oh, kaloyan ka sa Diyos, anak. Maayo kay aniya ka na. Din man ka nag-celebrate sa imong birthday gahapon. Nga nung wa man ka mo uli sa bahay. Kauban ko sa Willie mi. Wa masig kauban din sa ato kun di ko mulakaw. Kay wa mamuduhas dadi. Ay, pasensya kaayo ka ha. Unsaon nga busy manggod mi. O bito? Din mi bito mong busy mi. Sige lang, nak. Pohon, ikaw manggod mo ay sumusunod ani negosyo nato. Makasabot ka raon niya kung unsa mi ka busy ni daddy nimo. Ma'am, Uy, man ako pangimpyo sa bay. Nagluto na lang sa kudaano para panihapon ninyo. kinsa siya mi? Ay, tuod, nak. Si Kyla, nang-apply siya pagkakatabang. Pero nga naman ti katabang. Maong gipapauli ti kadayon. Kay gusto kong makig-istorya nimo bahin ni Kyla. Ha? Nga unsa man mi? Nga dawato na to si Kyla, isip atong katabang. Og ang bayad, kay ato siyang paeskwelahon. O gusto nako, nga ikaw bahala nga mo paeskwela niya. Unsa? Lagi, sir. Dali, sir, B. Pwesto na kay para mahilot na tika. Sige. Sir, mula ka usa ko ha. Mangumpra ko. Ha? Pero dili man imong trabaho kay lang. Okay ra, sir, uy. Humanam sagutan na akong buhatonon, sir. Maong mangita ko lang trabahoon. Dili sad pwede nga magpayahay lang, sir. Kay ipa-eskwela ba ako ninyo. Maong trabahoan ako maayo ang sobran niyong kaayo din hinako. Oo, sige. Salamat. Salamat kayo sa tanan, sir, ha. Aris ako, sir. Buutan si Kayla. Kugihan o magyun-aun-aun. Bisig nag-eskwela siya pero wa siya papakita nga naluya siya. Ahos to. Akong silduhan si Kayla. Aron malipay siya. O, unsa, sir? Mo kong sweldohan? Oh, okay lang. Tungkol sa imong kakugihan. Thank you, sir. Thank you, jud kaayo. Iya kong gigakos. Noon sa ko. Murag lain magibati na ko nga. Gigakos ko ni Kayla. Sir. Sorry, sir, ha nga. Gigakos ti ka. Nalipay lang gid kaayo ko. Okay na. Way problema. Unsa? Uy, bay. Lahi na nada. Wa ko makadungog ni mo sukad da nga
Ingon ana ang imong gibati. Kusog ang pitik sa imong kasing-kasing kung naa siya. Oo, ubay. Ang buto ako makafeel ni sa una. Kang. Murag ko mabayot ko na siya, bay. Dili ko makatingog. Mao ba bay? Murag nadutlan ko. Tuwa siya pag-atiman ang pagpangga na ko, bay. Pilagod ka tuig nga, nagpa-eskwela ko niya. Pilapagod ka tuig nga, nagtrabaho siya na mo. Pero hasta ko, yang giatiman. Aw, mauna na bay. Say mauna na. Gugma na na. Unsa? Uy, bay, dili pwede. Madagdi pwede. Makabuot di kag kinsay imong higugmaon. Bata pa kay labay. Pila ka years good ang among gap. Okay raman na bay. Basta, siguruha lang nga parihas mo gibating duha. Bay, Willie. Sultihi siya bay. Sa imong gibati niya. O bay. Sultihan ako siya. O kuman, mulikay ko niya. Come in. Sir Jerome, ipatawag ko na mo, sir. Oh, close the door. Sir? Hapit ka na mag-graduate, dili ba? Yes, sir. 2 months na lang. Makagraduate na ko. Human ka mag-graduate. Wa na ko'y obligasyon mo. Sir? Buti pasabot. Human ka mag-graduate. Ayaw na upakita na ko. Sir Jerome, nga naman, sir. Na ako'y nabuhat na sa'yo? Wa kay gibuhat nga sa'yo, Kayla. Gani, pulos maayo ang imong gibuhat. Pero nasayop ko pagsabot. Na-in-love ko ni mo, Kayla. Sir Jerome. Mga please lang. Once magka-graduate ka na, ayaw na pakita na ko. Ayaw ka bala ka, sir. Bayran akong imong kaayo na ako. Dili ka magmahay. Ma'am, salamat kaayo ha. Sobra gid kaayo ang inyong nahatag nako. Gipa-eskwela pa ko ninyo. Unya, giswelduhan pag yun. Karon, nagpa-party pag yun mo sa congratulation. Salamat gid kaayo, ma'am. Ayaw ko pasalamati. Adto ni Jerome, kay siya mo ay nakahuna-huna ini. Sir Jerome. Excuse na ha. Entertainon ko una mga bisita. Sir Jerome, salamat ha. Salamat sab Kayla. O gaunta, magamping ka pirmi. Sir, tinuod ang iyong gisulti nga. Nga love ko nimo. Oh, Kayla. Sorry nga kinahanglang maglagyo ta duha. Sir, sa tinuod lang. Layo man tuod ang atong gap sa usag-usa. Pero ang rason nga, niatiman ko nimo, dili tungod kay trabaho na ako. Kung dili tungod kay nagkagusto sa ko nimo, Sir Jerome. Oh. Tinuod ka, Kayla? Oh, sir. Nahigugma na sa ko nimo, Sir Jerome. O dili ko gusto nga malayo nimo. Dili ka malayo na ko. Nagtukong ako rin may bati ini. Gusto ko nga malikay ka. Pero kanang nahibaw ko nga mahal sa ko nimo. Dili ko masugot. Gumawa ka pa na ko, Kayla. Dili na. Sa kadako sa gap sa mong edad, wa na mo pa ng balinga. Mas nilabaw ang among gugma susag usa. O nilipay sa gay ko, kaginawat niya ang akong gugma.
Di na lang kuto ba? Nagkasalamat sa pagtagad akong tampo. More powers, RMN. Mao katong mga higalan kaagi ni Jerome nga taga Talisa City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan. Take this love. Ang mong kaagi gibatan ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hikayen o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takan salamat sa inyong pagpaminaw.